Laing record ang nakabot sa on-screen love team nga Aldab. Kinihuman may anunsyo sila sa ilang concert sa Philippine Arena karong October 24. Matod sa tweet sa Ticket World Manila nga nakabreak og bagong record ang Aldab concert sa first day of sales pa lang sa tickets. Apan wala giklaro sa maong tweet kung pila ang nabaligya nga tickets sa unang adlaw. Uban sa mga netizens ang may post sa hulagway sa website sa Ticket World nga may crash human nagsugod og pagbaligya sa tickets online. Aduna sa report nga migawas nga sold out na ang tickets. Apan giklaro sa Ticket World nga aduna pay nahabilin nga tickets alang sa Aldab concert.